Maayong hapon kanatong tanan mga hinigugma nga kaigsunan sa Ginoo. Maayong hapon. Tinuod gayod nga dalaygon ang pasalamatan ng atong Dios labing gamhanan sa iyang makanunayon pagkamahigugmaon ug pagkamaayo nga atong masinatian sa tanang panahon. Karon ang kamatuoran ato na pod iselebrar o saulugon pinaagi sa iyang paghiusa kanato diri sa sanktuaryo aron kita makagsimba kaniya diha sa Espiritu o kamatuoran dinhi sa iyang simbahan Cosmopolitan Church sa Binisayang Pinulungan. Okay. Malipayon ta sa pag-abi-abi kanatong tanan nga naga-attender sa atong pagsimba karon in person dire mismo sulod sa Reverend Mary Boyd Stagg Sanctuary o gingon man usab ang atong mga kaisunan na padayon mo apil sa atong pagsimba online pinaagi sa atong Cosmopolitan Church Facebook page live streaming. Oo, ato ila karon, atong ilhon karon atong mga bisita. Ingon man usab kadtong karon pagyud lamang nag-apil ka sa ato pagsimba karon diri. Ato palihog hangyon sila sa pagtindog. Ang primero pa lang nga nag-apil, palihog tindog. Ayaw ka wala igsoon. Sige, tindog. Okay? Okay. Nagtanaw-tanaway. Sasagusa. Anyway, welcome everyone to Cosmopolitan Church. Siyempre, ato
naadiri nato na dawat ng duha ka ngalan. Na ipagka-espesyal gamay, no? Tungod na karong apil diri ang ilang pagsaulog sa ilang manatawhan adlaw. Kauban nato karon si Igsoon Liam Jake sa Bulili sa iyang ika-13 adlaw sa natawan. Karong moabot nga ugma Lunes, September 22. Lagang salamat tayo Igsoon Liam Jake sa Kabatanon. Okay. Salamat tayo. Welcome sa Cosmopolitan Church, Visayan Service. Ingon man usab si Igsoon Dona Losara nga magasaulog sa ka-42 nga adlaw na tawhan sa mosunod na adlaw, Martes, September 23. Salamat tayo sa imong presensya. Pagdala ninyo sa iyong kinabuhi diha sa atubangan sa Ginoo pinagi sa pagsimba kaniya karong adlaw. Okay. Karong Domingo mao ang atong ikalima nga Domingo sa atong pagsaulog o pag-obserbar sa panahon Domingo, no? Domingo sa Kingharian sa Dios or Kingdom Tide Season. Og ato gihapon gisaulog kaning adlaw ingon nga Domingo sa Kabatanon. Busa obserbahan ninyo, makita ninyo ang ato karon mga pangulo sa atong pagsimba mga Kabataonan. Ang atong pangulo wala iba kundi si Igsoon Knight Lowy Yap Laguardia. Okay? O ang atong magwawali wala iba kundi si Igsoon Giselle E. Mary Momar. Okay. Dalaygon ug pasalamatan ng Dios sa ilang mga kinabuhi. O ining tungora ato gi pasalamatan ng Dios sa iyang kamatinud-anon tungod sa atong mga kaigsuonan nga halad sa ilang mga pagpasalamat ngadto sa Dios para sa atong sponsor sa karong Snacks Fellowship inigkahuman sa atong pagsimba nagagikan kina Igsoon Shiki Demetrial o Igsoon Dalia Susing. Pagpasalamat sa Dios sa mga panalangin ilahang nadawat sa miaging mga adlaw. Ang uban pa no nga nag-sponsor para sa atong anindot na mga bulak sa altar. Ang atong pagampo ang makanunayong pagbendisyon sa atong gamanang Dios tuburan sa tanang panalangin maanaa sa ilahang kinabuhi karon og sa mualabot. Ingon man usab ato gipasalamatan ang Dios sa mga kaigsuonan nagsaulog sa ilang mga adlaw na tawhan og adlaw sa pagkaminyo niining simanaha sugod mismo karong adlaw Domingo, September 21. Mga atong makita ang detalya ni ana diri sa pinakaulahing pahina o page sa ating Cosmopolitan Herald publication para karong adlaw o karong simanaha. Para sa mga kalihukan sa atong mga church recognized organizations, ang atong mga kababainan, ang Christian Women's Association sa Cosmopolitan Church, gipa-hinumdom nga dalhon ang inyong coin offering para sa pagsaulog sa moabot na Domingo, September 28, CWA Sunday or Domingo sa mga kababaihan. Kining ato dalhon nga coin offering aron pagsaulog sa Fellowship of the Less Coin. Okay? Og sulot mo og floral dress, no? Wow. Anindota kaayo sa mga sinina next Sunday sa atong mga miyembro sa Christian Women's Association og pagkahuman sa antispa, no? Pagsimba na ay luncheon, CWA luncheon alas 12 sa udto diha sa second floor sa Rigos Hall. So atong mga naadiri karon nga mga bisita, no, nga ang imong kaidaro na ana sa Christian Women's Association ikan kaman asa nga singbahan lokal o lugar, ikaw imbitado, welcome sa pagbalik sa sunod na Domingo aron mo apil sa maong panagtigom.
Yes, usbon nako nga karon na Domingo sa mga kabatan-onan. Nagkaduna sila ay malipayon nga luncheon fellowship diha gihapon sa Rigosol second floor ganiha sa alas 11 sa buntag nagsugod ug nahuman sa alauna sa hapon. Mga kaigustuhan ng ato Christian Young Adult Fellowship, magkadunay acquaintance fellowship o Bible study pagkahuman lamang sa atong pagsimba karong hapon diha gihapon sa Rigosol second floor sa Rigosol pagkahuman dayon sa atong pagsimba. Busa giimbitar ang tanang mga nagasimba karon nga naana sa kaidaron nga siyap no paliho imbitado kamo o welcome kamo sa pag-attend sa maong panagtigom. Ang atong Visayan Family Day sa Visayan Service sa Cosmopolitan Church ato padayon nga igipahibalo pagabuhaton ni sa Oktubre 4, primero nga Sabado sa bulan sa Oktubre alas 8:30 sa buntag diha sa Social Hall. Ang tanan imbitado sa pag-attend sa maong tinuig nga buluhaton sa Visayan Service diri sa Cosmopolitan Church. Ang maong Family Day kauban na siya sa atong pagsaulog sa ika-30 nga anibersaryo sa pagkatindog sa Visayan Service diri sa Cosmopolitan Church o pagkasaulogon sa tema nga Visayan Service at 30 Damgo. Di lang nako i-explain ang detail kung sa buting nun sa Damgo, no? Aron kamo nga maging excited sa pag-attend sa atong mga buluhaton sa maong selebrasyon. Family Day, October 4, 8:30 a.m. o ang atong anniversary sa Oktubre 12, ikaduhang Domingo sa bulan sa Oktubre, alas 3 sa hapon diri sa Reverend Mary Buistag Sanctuary. Lalo na nato mga imbitado nga mga magwawali sa maong duha ka buluhaton. Reverend Dr. George Longay para sa Family Day sa October 4 o Reverend Haniel Taganas para sa October 12 sa Anniversary Day. Siya po ang speaker sa buntag sa Ingles 10 a.m. o niya anniversary speaker sa alas 3 sa hapon. Lakip ni ini nga buluhaton nagapadayon ta sa pagpahibalo kadtong mga miyembro nato nga nakadawat o mikuha sa alkansiya nga palihog kadtong wala pa makabalik. Pwede na ninyo ibalik anytime this week or hangtod sa primero nga Domingo sa bulan sa Oktubre. Ihatag sa atong treasurer Igsoon Winifredo Custodio. Okay. Ang atong regular nga church council meeting dili madayon sa moabot nga September 28 kay tagaag igong oras ang selebrasyon sa Christian Women's Association. Mao'y decision sa atong Chief Executive Officer. I-announce na lang, ipahuban na lang usab kung kano sa gayon ang pagkaduna ang atong paghimo sa Church Council meeting para sa bulan sa September. Kahuman sa mga maayong o makalilipay nga mga pahibalo, makahuluganon, alakip gihapon sa atong mga concern mga kaigsuonan nga pagpahibalo nga usa sa atong igsoon sa pagtuo may panaw na the Reverend Ephraim Pitts Guerrero karon nakaburol diha sa Angela Valdez Ramos Memorial Chapel, no? Nagsugod ta gabi ang vigil service, mosunod karon gabi unya ugma puhon tulo ka services sa tibuok nga adlaw ugma sa nagikan sa nagkalaing-laing mga grupo unya
mao na ang pinakaulahi nga vigil service ugma sa gabi. Unya pagkabuntag sa Martes alas 8:30 sa buntag mao ang funeral service diri sa sanctuary. Antes dadon dito sa paglubong sa Manila Memorial Park, Dasmariñas, Cavite. Para sa mga dugang pang detalya sa atong mga pahibalo, kalihukan, kaakuhan sa iglesia, palihog basahan na lang ang atong Cosmopolitan Herald publication karong adlaw o karong simanaha. Daghang salamat tayo sa inyong pagpaminaw. Karon padayon nato simbahon ang Dios pinaagi sa mga awit sa pagdaig ng pangunahan sa atong Visayan Service Praise and Worship Team. Samtang ato paghimuon kining tungora ang paghimamatay sa matagusa. Maayong hapon sa Hapon. Maayong hapon. Manindang tanan o mga taon malipayon ang Kristohanon. Praise. Praise. Malipayon ang Kristohan, bisan daghang alan tuson, sa pag-alagad magapadayon, kay si Jesus atong sundon. Dili kita niya biyan, ang manluluwas na gingon, kitang tanan, iyang pagdadon, at sa balay langit kon. Malipayon ang Kristohan, daghang alan tuson, sa pag-alagad magapadayon, kay si Jesus atong sundon. Dili kita niya biyan, ang manluluwas na gingon, kitang tanan, iyang pagdadon, ato sa balay langit nun. Malipayon ang Kristohan, nun bisan nakahalan tuson, sa pag-alagad magapadayon, si Jesus atong sundon. Dili kita niya biyan, ang manluluwas na gingon, kitang tanan, iyang pagdadon, ato sa balay langit nun. Kitang tanan, iyang pagdadon, dito sa balay langit nun. Yes. Amen. Yes, Lord. Yes, you are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship
are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. You are good. Yes, you are, yes, you are, yes, you are. So good, yeah. Yes, you are, yes, you are, yes, you are. You are good all the time, all the time. You are good, you are good all the time, all the time. You are good, you are good all the time, and all the time. You are good, you are good all the time, and all the time. You are good. People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. For you are good. For who you are. You are good. Yes, Lord, we worship you in goodness, Father God. Yes, Lord, your faithfulness unto us, Father God. We cannot fathom your love, Lord God. We are always at your mind and in your heart, Father God. We worship you in spirit and in truth, our Alpha and Omega. Clothed in majesty, and all the earth rejoice. All the earth rejoice. Yes, Lord. It describes of who you are. Himself in light, and darkness tries to hide, and trembles at his voice, trembles at his voice. How great is our God? Sing with me, how great is our God? Oh, we'll see how great is our God.
Father God. You are great, Lord God, over all the earth, Father God, in every nation, from east to west, to north to south. It declares your goodness. It declares, Lord God, your power. My Jesus, my Savior, no, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength, let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down at the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the works of your hands. Forever I love you, forever I'll stand. Nothing compared to the promise I have in you. My Jesus, my Savior, no, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength, let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar
Lord, thank you for this time of worship. We lift our hearts in gratitude for your presence in our midst. May the songs we sing not just be melodies, but offering from our hearts. As we move forward in this worship, prepare our minds and spirits to receive your word. Continue to be glorified in everything that we do. In Jesus' name, amen. Nagtigom kita aron sa ulugon ang kalipay sa atong kinabuhi. Ang gugma sa Dios nagpuno sa atong kasing-kasing sa kalipay ug pagdayeg kaniya. Nagtigom kita sa presensya sa Dios aron makakita og kahupayan ug paglawom sa atong kasakit. Ang grasya sa Dios nagpahid sa atong mga luha ug naghiusa kanato isip usa ka katawhan. Nagtigom kita sa presensya sa Dios aron simbahon siya sa espiritu ug kamatuoran. Bisan ang mga batan-on, kapuyan, mga luya ug mga tumba. Tanan. Apan ang mga nagsalig sa Ginoo makaangkon pag-usab ug kusog. May sama sila sa nagalupad nga agila. Kung managan sila, dili sila kapuyon. Kung manglakaw sila, dili sila maluya. Days of youth, when life was free and free, Thou, Lord of all our hearts and lives, we give ourselves to Thee. Our fervent gift receive and feed us to fulfill our Heavenly Father's will. Teach us wherever we live to act as in Thy sight, and do what Thou wouldst have us do with radiant delight, not choosing what is great, sporting what is small, but taking from Thy hands our task to glorify Thee all. Teach us to live the true, the beautiful and pure, and let us not for one short thought and give us grace to stand, decided, brave and strong, the lovers of all holy things, the foes of all things wrong. Spirit of Christ, do Thou our first bright days inspire, that we may with the light of love and love Jesus desire, and be Thy being declared all larger years to come, and for the light reigning fable within the Father's home.
among amahan nga langit nun. Diyos nga walay sinugdan ug walay katapusan. Aniya na usab kami, imong mga anak. Nagkahiusa sa pagsimba uban sa dakong kalipay sa among mga kasing-kasing. Liguna ang among pagtuo, ayuha ang among pagkabuak, ablihi ang among mga mata, ug kuhaa ang among mga kahadlok. Kay ikaw lamang, O Diyos, ang angay nga daygon. Dawata og kahimot-i kami nga aniya karon sa imong balay alampuanan. Ug panalangini kami. Isentro ang among hunahuna sa imong himaya. Inlui ang among mga hunahuna ug putlia ang among mga kasing-kasing. Aron makasimba kami diha kanimo. Kini among pag-ampo sa ngalan ni Jesus na among manluluwas. Amen. Sa dili pa kita musulti, ang Dios na ibalo na sa atong mga panginahanglan, apan ang atong mga pulong nag-abli sa atong mga kasing-kasing ngadto sa iyang grasya. Atong andamon ang atong kaugalingon alang sa kaayuhan sa Dios samtang sa mga pulong ug kahilo. Atong isulti ang tanan nga nagbulag kanato gikan sa Dios ug sa usab-usa. Magbubuhat nga Dios, gisangkapan mo ang matag usa kanamo sa mga gasa ug gitagaan mo kami ug lugar sa imong kasing-kasing. Apan nasayod kami nga naghigugma kanamo ug ikaw nagtawag kanamo ngadto sa kinabuhing madagayaon. Tabangi kami, O Dios, ug pasayloa kami. Tabangi kami, O Dios, ug pasayloa kami. O Diyos, sa imong presensya, nakita namo ang among kaugalingon nga nadiskonekta sa usag-usa ug wala nay koneksyon. Gikan sa madagayon nga imong gitanyag kanamo. Ginoo, ipadayag ang imong kasing-kasing kanamo. Pasayloa kami, O Diyos, sa mga kadaot nga among gihimo ug gidala sa imong atubangan. Tabangi kami, kaming mga batanon, kabataan og mga magulang dinhi sa imong iglesia. Sa pagpasiguli sa kahingpitan sa among kaugalingong kinabuhi ug sa pagsumpay sa among mga gasa ngadto sa among mga silingan, ilabi na sa mga nangingihanglan. Tanan, Ginoo, tabangi kami sa pagbuhat sa imong misyon ni ining kalibutana. Hinaot na kami mahimong agianan sa imong mga panalangin aron ang mga tao makaila nga ang tanan nga maayo ug hingpit nga gasa nagikan kanimo lamang. Amen. Ang gimpasan ang kaakuhantay si Jesus ang dalang panan maampo kaniya kung kitang isalin karon nga ato na ang gibuhian ang kasakit, ang kapait, ang kasuko sa atong kinabuhi. Magmabination na kita ug magmalumo sa usag-usa.
Magpinasaylo ay kita tungod ang Dios nagpasaylo na kanato. Kitang tanan mga anak sa atong maluluyo na Dios. Busa daygon nato siya tungod kita gipasaylo na. Amen. Si Jesus pasidonggan siya, daygon ta si Jesus magmalipayon ta, ang dalan siya ngadto sa amahan, siya himayaon kay gamanan man. Ang kalinaw ni Kristo maanaa kaninyong tanan. Ato itutok ang atong mahuna-huna kasing-kasing diya sa balaang presensya sa Dios pinaagi sa atong katilingbanon pagampo. Amahang langit nun, sa ngalang ni Jesus kami muduol sa imong atubangan karong Domingo. Nagapasalamat sa imong dagayang grasya ug sagasa ni ining adlaw. Diyos sa pagkamatarong, nagpasalamat kami kanimo sa among kabatanunang Pilipino nga manguna uban sa kasing-kasing nga may pagtuo ug mga kamot nga puno sa pagbuhat, sa pagsimba, sa pag-alagad kanimo nga may kadasig sa kasing-kasing sa among simbahan ug sa among nasod. Panalangin sila sa kaalam, sa pagsabot sa imong kabubuton, sa kusog sa pagtuman sa imong mga pagtulunan, ug sa kaisog sa pagpaangbit sa imong gugma, taliwala sa mga hagit sa kablibutang karon. Hinaot ang ilang madasigong nga mga espiritu makadasig kanamong tanan, nga mutubo sa pagtuo, gugma ug pag-alagad, pagtukod sa imong gingharian diri sa kalibutan. Nagaampo kami, O Dios, alang sa among nasod Pilipinas ug alang sa imong katawhan dinhi niining yuta. Among gipataas ang among kasing-kasing sa pagpataliwala, nagpangita sa imong paggiya ug panalangin alang sa among nasod. Nagampo kami alang sa kalinaw ug kalig-on, O Dios, niining among nasod Pilipinas. Nangamuyo kami alang sa kaalam ug matarong pagdumala sa among mga pangulo, nga sila ay mag-alagad, nga adunay integridad ug pangulohan ang among nasod na may kaluoy, hustisya ug kaangayan. Panalipdi ang among mga komunidad gikan sa kagubot, kakabus ug natural nga mga kalamidad, ug hatagi ug proteksyon alang sa mga naapektuhan sa maong mga kalisdanan. O Dios, palanghaon ug panalanginan mo unta ug palanggaon ang imong simbahan sa Pilipinas. Punoa ang imong mga magbubuhat, mga pangulo ug tanang magtutuo sa imong kamatuoran, pagkamatarong, kaalam ug kaisog. Hinaot untang ang among mga kongregasyon mahimong tinubdan sa paglaom ug pagdasig sa among nasod, nga magpakita sa imong walay kinaugalingong gugma ug kaluoy sa tanan. Nagaampo kami alang sa among mga igsuon nga nagaantos sa kagutom ug nagatubang sa mga persekusyon tungod sa pagbarog sa kamatuoran ug hustisya sa ngalan sa imong gingharian ug kamatuoran. Ikaw unta, O Dios, mahimong ilang kusog, kahupayan
ug magahatag probisyon sa tanang panginahanglan. Ablihi o Dios ang mga pultahan sa among kasing-kasing aron may paangbit ang maayong balita nga magdala og kaluwasan ug paglaom sa mga nawala ug nahimulag sa among nasod ug sa tibuok kalibutan. O may gugmaon Dios, among gipangamuyuan ang tanan nga nagpas-an sa palasanon sa kasakit, kabalaka ug kasubo. Amo giampo kadtong kinsay sakit nagagikan sa kabalaka. Maunta mahibalo sila sa imong presensya ug makasabot nga gipas-an nimo ang ilang mga yugo ug kanunay ka nagalihok alang sa ilang pagkaayo o pagkabugos. Mahal nga Dios, pinaagi sa imong gugma ug kaluoy, imong ibalik ang kangitngit sa kamatayon ngadto sa kaadlawon sa bag-ong kinabuhi. Paghupay ni adtong nagsubo ug kadtong nabalaka kung unsaon nila pagsagubang sa ilang kaugalingon ug pasaligon sila nga dili nimo sila biyaan nga magpasan sa mga kakulian nga dili nimo tabangan. Hinaot ang imo kaluoy ug kalinaw mahimong kusog sa gibiyaang pamilya ni Reverend Ephraim B. Guerrero niining panahon sa ilang pagsubo. O Dios, samtang kami mugawas gikan na ining pagsimba karon, pahinumduma kami sa imong presensya sa tibuok bag-ong simana. Pakatunon mo kami na makadala sa imong gugma ug kalinaw sa among mga komunidad, nga mahimong panalangin sa mga mailhan namo ug mahimong mga kamot ug tiil mo sa kalibutan. Amo giampo kining tanan o Dios Amahan, sa ngalan ni Jesucristo imong bugtong anak, among Ginoo ug manunubos. Amen. Sa pagtindog alang sa pagbasa sa balaang kasulatan nga makita sa mga Salmo kapitulo 33 bersikulo 18 hangtod sa 22. Gibantayan sa Ginoo ang nagpasindungog og may kahadlok kaniya, kadtong nagsalig sa iyang gugma nga walay paglubad. Gilikay niya sila sa kamatayon ug giatiman panahong sa kagutom. Ang atong paglawom anaa sa Ginoo, kay siya ang atong tigpanalipod ug magtatabang. Malipayon kita tungod kaniya, kay misalig kita sa balaan niyang ngalan. O Ginoo, mag-uban unta kanamo ang imong gugma nga walay paglubad, kay ikaw man ang among paglawom. Ug sa Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 11 nga nagaingon, nagtagda siyag hustong panahon alang sa tanang butang. Gihatagan kita niyag kaikag pagsusi sa mahitabo sa umaabot nga panahon. Apan wala kita niya hatagig katagbawan og hingpit nga pagsabot sa iyang gibuhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magkatahong pulong sa Diyos, pulong sa kinabuhi. Magkatahong pulong sa Diyos, pulong sa kinabuhi.
Maayong hapon sa tanan. Karon nag-celebrate ta sa Youth Sunday. Actually, na-invite na ho to speak for CN month. Siguro thrice na ni karon. Once for CYF, then CYF, then karon CYF na po. Dayon, nakaunaw na ko nga, anong? Always ko nila invite niya. Feel na ko kay ang ang previous nga ako nga gibuhat kay brag nag-flop. If kabalo mo sa Gen Z language nga nag-flop. Pero I think the Lord is giving me this chance, no, or more chances nga to be better at giving, to share His word sa inyo. Before ta mag-start, let us pray. Lord, salamat sa adlaw na imong gihatag kanamo. Among giampo, Lord, ang mga tawo nga naa sa imong simbahan karon, na ablihi ang ilang kasing-kasing ug hunahuna sa pagdawat sa imong mensahe rong kahapon. Ako usab giampo ang mga tawo nga naa sa dalan, nga paanhi pa lang diri. Ug ang mga tawo nga naa sa dalan nga nagprotesta laban sa korupsyon nga nahitabo karon sa among nasod. Giyahay sila Ginoo ug unta madungog nimo ug tabangi ug kaluy ang among nasod. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Kabalo ba mo sa meaning sa MIA? Mga youth there. Meaning sa MIA. Missing in action. Diba? Ang tema sa CN month
is based sa Ecclesiastes 3:11 nga gibasa ganina nga nag-ingon akong basahon usab. Nagtakda siyag hustong panahon alang sa tanang butang. Gihatagan kita niyag kaikag pagsusi sa mahitabo sa umaabot nga panahon. Apan wala kita niya hatagig katagbawan ug hingpit sa nga pagsabot sa iyang gibuhat. Kani nga verse nag-talk about God's perfect timing. Nabutang po diri nagihatagan ta sa Dios ug kaikag. Actually, pagbasa nako sa Visayan version, wala ko kasabot sa kaikag. Dayon, pag-research nako, ang kaikag di ay is eagerness, excitement. Excitement for what the Lord has in store for us. Bisag wala ta kabalo unsa ba jud na siya. Karon nganong missing in action man ang akong gititle sa akong sermon. Kung naamo diri the past 2 Sundays sa pag-share ni Ate Sheila o ni Teacher Jove sa ilang mga sermon, they talked about the things nga atong pwedeng buhaton while nagwait ta sa perfect time ni Lord sa iyahang mga plans. Naghatag sila reminder to be prayerful, to take your children to church, to study the Word of God. Sa ilang pag-ingon ana, na ay they are also telling us to show up. Mao man nagyud ang first step. Kay bisan pag maingon ko nimo nga you have to be prayerful pero dili ka mo show up nga or mohatag og time ni Lord nga mag-pray. Diba? So what's the point? There are times na we're also down, like di na to ma-feel, di na to, Lord, kapoy kaayo kong lawas, di na lang ko. Tuog na sa ko, di na sa akong simba ron. I know most of us here are working. Sa yung mga youth, maybe still in your college, high school, but busy in your academics. So how do we show up for Christ? Kabalo ko nga not every Sunday we are at our 100%. Who is? Diba? Tanan-tanay giagian sa atong life karon. Naay times nga moanhi ta kanang mga mag-lead diri, even our pastors, liturgists, ang atong choir, they come here at their 30%, 40%. Uban na nagsakit pa, but they show up for Christ. Because even if you show up at your 10, 5%, 1%, ba, 0.5, si Lord na mohimo og miracle to use what you have for His glory. Pangutanon mo ko nako karon. Nabay time nga na kanang there was an event in your life nga dili ka ganahan unta mo adto. Like gi-invite ka og lantaw og something nga abi nimo dili ka ganahan. Pero by the end of that show or unsa ba na ang gi-invite sa imuha, nalipay ka? Like grabe ang imong joy afterwards nga makaingon ka nga, si Lord gyud to ba? May nalang gyud kay niadto ko. Kanang nisimba ka karon, maybe there are some of you here nga nianhira kay para ra Sunday bitaw ron magsimba ko ron pero wala ra maglingkod ra ko didto, maminaw or dili maminaw, mag-cellphone ra ko didto pero there is a reason. Ending ani kay ang sermon nga imong madunggan, maybe not mine pero sa uban nga sermon, sa uban nga Sundays, ini kay maghilak na lang gyud ka kay grabe gyud di ay mo work si Lord. He will bring instruments to your life to make Him known to you. Same ra sa Psalms nga atong gibasa ganina 33 verse 18 to 19 nag-ingon, gibantayan sa Ginoo ang nagpasidungog ug may kahadlok kaniya. Kadtong nagsalig sa iyang gugma nga walay paglubad. Gilikay niya sila sa kamatayon ug giatiman panahon sa kagutom. Kanang verse says na He is always present sa atong mga kinabuhi. All we have to do is show up for Him as well. Ang enemy, magbuhat na siya daghang reasons, earthly reasons, physical reasons, nga dili ta musik
ni Lord, to experience His glory. We must remember nga if nag-work ta para sa advancement sa kingdom ni Lord, we are also called to be present in the ministry. To be present sa choir, if na may mga talents of singing, or maybe even if wala may talent sa singing, pero ganahan mo ma-serve ni Lord, ganahan mo praise ni God, mo hatag sa inyong talents, you can join the choir kay matudloan na gyud mo. Promise. So kad bata pa ko, nag-choir na ko, and nagkadaho ko kay you learn things from the people, from the conductors. Kat-on na gyud mo ana. Or maybe you can volunteer to teach Sunday school. Or join the youth ministry. If napa youth diri nga, wala pa na-appeal sa youth ministry. Because once you show up, even if you're scared, ulaw ka, or nahay hesitation sa imuhang mind, the Lord will show up for you if you show up for Him. Dili ta pwede maging wantamadra nga maghulat lang sa grasya, maghulat rata sa grasya sa Ginoo. Kanang mag-atang ra. We also have to do our part. Pareha sa mga nahitabo karon sa atong country, I know kabalo mo sa tanang mga nahitabo karon, dagan kayo mga balita about our government officials. And now, diba, September 21, I know na sa inyong mga timelines, sa inyong mga Facebook, people are showing up to take action. Wala sila nahadlok to show up. Here I am, Lord, send me. Isaiah 6:8. There's also a quote na, do it scared, and the Lord will make everything beautiful in His time. He always has a plan. Nakalatag na natanan. The Lord is saying sa Psalms na our hope is in the Lord. As a verse 20, nag-ingon, atong paglaom, anaa sa Ginoo, kay siya ang atong tigpanalipod ug magtatabang. In everything that we do, unta maka-remember ta, nga dili ta hinausa? We're not doing it alone. Naa si Lord nagkuyog nato. Trust in His promises. Let God use your talents for the advancement of His kingdom. Sag feeling nimo nga lost cause na ka, that's why you're here. That's why you are here in this church. That's why you're here now. Because you need God. We all need God. We all have to come to Him, even and most especially in our lowest. Giingon pa sa Psalms 33 verse 21. Because when you come, malipayon kita tungod kaniya, kay misalig kita sa balaan niyang ngalan. Ba amazing, powerful kayo ang word ni Lord. Mahimo tang malipayon kay anaa kita kaniya. Misalig ta sa iyahang plano. Misalig ta sa ngalan ni Jesus. Last verse sa atong text. Murag na change bitaw from 18 to 21. Then pag abot sa 22, murag na siya, o Ginoo, mag-uban unta kanamo ang imong gugma nga walay paglubad. Kay ikaw man ang among paglaom. So when you show up, when you come to the Lord, even if dili ka ganahan, dili nimo feel, that's when you say, kay sometimes ang atong ma-feel nga, feel na to, di na to, like kapoy ang atong lawas or katugon ta na minaw sa sermon. It's actually the work of the enemy.
nga ay dili katog ra diha ayaw na paminaw, pag cellphone ra diha ayaw ra paminaw. That is the work of the enemy. Kasi dili ganahan ng enemy nga makailatan ni Lord. But that's when you say to the enemy na no, dili karon, not today. Natoy time nga nag-attend ko og fun run. Yan, sayo bitaw ng fun run, alas 3 kadlawon, mata na. Dayon, mahuman, alas 8, alas 10. Then, niingon ako ni Ate Kimby sa praise and worship nga, dili ko makanhi. Kay, kapoy lagi akong lawas, ana. Pero, tuod dito, nag-cellphone ra dito sa kwarto. Namurag, wait, di mo katugon? Niingon ko nga matug ko kay kapoy akong lawas nya ending ako gyud siyang gikuan nga dili mo simba ko so niani ko na-shock sa Ate Kimby nga ala nga dili nga abi na dili ka mo anhi kay sakit ang lawas ana bisag naagay pamaol sa akong lawas ato na time I showed up and the Lord was really amazing that Sunday. Grabe gyud ang akong experience ana. So just come as you are. Whatever it is that you may be experiencing karon, kabalo ko nga naiuban nga na problems, but give it to the Lord. Like cast down your cares upon Him, and He will give you rest. We have to fight. Kinahanglan nato mo fight against our own flesh. And once you show up, ang MIA na missing in action, mahimong malipayon nga iyang anak. Let us make MIA nga malipayon ang iyang anak. Iya means malipayon ang anak sa Ginoo. Kay nagsalig ta sa atong Ginoo lang. Amen. Ang Dios anaa kanunay uban kanato. Dili lamang kon ang tanan klaro ug ang mga panahon maayo. Apan kon kita usab nanlimbasog sa mga pangutana ug pagduha-duha. Sa dihang kita mosangpit sa Dios. Ang atong mga pag-ampo dunggon niya. Kung ang kalibutan nagtuaw sa Dios, bahin kita sa tubag sa Dios. Naghalad og tubig sa disyerto. Naghatag og sustansya sa kalibutan nga gigutom sa espiritual. Ang atong mga gasa karong adlaw maoy tubag sa pagkamaayo sa Dios. Isip hinigugma sa Dios. Gitawag kita aron mahimong gasa sa uban. Kay ang Dios ang naghatag sa unsay anaa kanatong tanan. Atong dadon atong mga halad, panalangin ug kinabuhi.
Magampo kita. Langit nung Amahan, nagapasalamat kami kanimo sa mga batan-on nga anaa sa among taliwala. Magampo kita. Langit nung Amahan, nagapasalamat kami kanimo sa mga batan-on nga anaa sa among taliwala, sa among mga pamilya o sa among simbahan. Ginoo, nagampo kami alang sa imong kaalam aron mabantayan ang ilang mga kasing-kasing o hunahuna. Hinaot na sila makasabot o makaamgo usab sa uban samtang sila naningkamot. Hinaot na sila mutubo diha sa kaalam samtang magaduol sila kanimo matagadlaw. Tabangi sila nga makahimo og maayo nga pagdumala sa ilang oras, makahatag og panahon para sa ilang pagtuon ug mga buluhaton sa panimalay. Nagampo kami nga ang ilang mga hunahuna kanunay nga magatutok kanimo, Ginoo, aron makakaplag sila og kahulugan og katuyuan sa tanan nilang ginabuhat. Hinaot nga ilang itugyan ang ilang kinabuhi sa pag-alagad alang sa imong himaya. Ug samtang kami malipayong magabali kanimo, O Dios, sa mga butang nga imong gisalig kanamo, malipayon kami nga among ihalad ang among kaugalingon alang sa imong panalangin. Gamita ug ang among mga gasa, O Dios, sa pagbuhat sa pagpadayag sa imong gugma sa tanang katawhan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo manunubos. Amen. Kaigsunan ang atong gibuhat nga paghalad karon, maoy padayon nga atong paglikom sa atong pundo alang sa moalabot nga atong ika-30 katuig nga anibersaryo sa Visayan Service. Magampo kita. Mahigugmaon og maluluyo na Dios, nagapasalamat kami sa imong presensya o giya niining higayon sa pagsimba kanimo sa espiritu o kamatuoran. Baguha o Dios ang among kasing-kasing sa kaluoy, pagigugma og sa espiritu sa pagkaresponsable o pagpakabana sa among mga silingan, nasod og sa kaliwatan.
Pukawa kami sa bag-ong kinabuhi nga nagatudlo ka namo sa paglihok nga may paglaom o kalipay sa tanan namong ginabuhat. Sa among pagpanglakaw gikan niining sanktuaryo sa bisang diin unta kami managamping sa mga gasa nga imong gihatag o gipiyal kanamo, espirituhanon man o material. Tabangi kami o Dios sa pagpaangbit sa imong gugma o pagkamatarong o maging mga instrumento sa imong kabubuton o katuyuan diri sa kalibutan. O karon ngadto kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo mapukan ug makatugyan kaninyo nga putli ug malipayon ngadto sa iyang mahimayahong atubangan ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. Ang kahalangdon gahom ug otoridad sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa kahangturan. Amen.